Okay, Pastor. Okay, pangutan. Alam mo, pangutan, ha? Gano'ng naging humuha? Ang baboy, hindi ko di ba kaon? Kay hugaw. Okay. Sa ino man siya sa Bible okay. Na dili ang musulod, ang makahugaw, dili ang hugawan sa baba. So, mutabang na ko, Sister Magdalena Piñaflor, okay? Sa Northern Samar. Mayong hapon diya sa Northern Samar, okay? Okay, nga ni Magdalena, wala mag-ingon ang Seventh-day Adventist na ang baboy dili makaon. Ang Seventh-day Adventist, gibasa niya ang Biblia. Ang nag-ingon na dili makaon ang baboy, dili ang Seventh-day Adventist, ang Biblia. Igo lang gituman sa Seventh-day Adventist ang nakasulat sa balaang kasulatan. Nalatid na Leviticus Kapitulo 11, Deuteronomy Kapitulo 14, di na nakabasan kay imo mang giadmitar nga naanas balaang kasulatan. Pero ang imo lang na logic, gihiloan niya siya kay ang nagasulod dili mao ang nakapahugaw. Kung dili ang nagagawas, mao'y nakapahugaw. Now, kung sa may tubag sa SDA niya na, okay, niya ang tubag. Kanang imong versikulo igsuon, makaplaga nato na sa Mateo Kapitulo 15. Unya na sa Marcos Kapitulo 7 kay sa inukdik na spill gani na yung mga butang na makaplagan diya sa Mateo, makaplagan sa Marcos. So atong tanahon, ang Mateo Kapitulo 15, kung ang baboy ba'y ipasabot diya na, nga ang nagasulo, dili magkapahugaw, kundili ang nagagawa sa atong tanahon. Okay? Ako ipasabot ko na igsoon mo ni, huruton ni mo basa ang Biblia, din sa, bisan kaning Mateo 15 nga, ang money concern ni mo, ang Mateo 15 o Marcos 7, bisan huruton ni mo ang kapitulo sa Mateo 15, wala kay mabasa. Nga baboy ang gisgutan diya. Walay baboy diri. Ang gisgutan din igsoon, ang pagkaon, sa mga pagkaon, nga wala manghunaw sa kamot. Unya kay wala man manghunaw sa kamot, na ay mga tulumano ng Hudiyo, na kinahanglan kung mukaon ka, manghunaw ka sa imong kamot, kay kung di ka manghunaw sa imong kamot, mahugawan ka. Okay? So, ako lang nag-summarize yan. So, ningon na si Jesus Christ, dili ang nagasulod mo'y magkapahugaw, kung dili ang nagagawas. Kung sa tayo nagagawas, mga dautang pulong. So, ato butang ang versikulo. Kaya ako mo nag-summarize, butang ang versikulo. Mateo 15, versikulo 1. Mauna yung topic. Huwag kang Jesus di haray biduol ng mga parasiyo o mga skriba gikan sa Jerusalem na nanagingon. Nano bang lapason man sa imong mga tingunan ang kalanggaan nga gikabiling-biling sa mga katigulangan? So, ang ilang gisgutan, mao ang mga kalagdaan na gikabilin-bilin sa katigwangan. Meaning to say, mga tradisyon. Okay? Next, nabasa na to. Kay inigpangaon, dili sila manghunaw sa ilang kamot. So, ang mga kalagdaan or tradisyon na gisgutan, kakumukaon ka kinahalan manghunaw gikas kamot. So, isyu na nila dito. O may labot na sa ilang kaluwasan. Atong sumpayan sa pagbasa. Kay inigpangaon, dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanilang itubag siya na rin yun. O ngano ba usab nga inyong manglapason ang subo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan? Matayin niya, ang gisgutan nila ang tradisyon. Dili mabasa sa Biblia ang tradisyon. Dili mabasa sa Biblia ang gikabilin-bilin nga kalagdaan na supak o sala ang dili mangunaw kung makaon. Morning, gi-counter ni Jesus Christ. No? Na atong tanahon, ang mga punto din nga sulod ng mga punto. Naingon din siya. Ingon siya din, busa, tungod lang sa inyong gikabilin-bilin na kalagdaan, inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Kamong mga maot, maayo gayod ang paghimo ni Isayas sa mga propesya mahitungod ka ninyo na nagingon, kining tawhana, nagpasinungog ka na ako, pinaagay sa ilang gikabil, panhalayo ka na ako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba ka na ako, sanglit sa ilang pagpanudlo, di pa ka doktrina ang kalagdaan, hinimo o tao. O niya, iyang gitawag ang mga tao. Ingon siya paminaw. O, isa paminaw o sabta ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba, mao ang makapahugaw sa tao, kung dili ang magagula sa baba, kini mao ang makapahugaw sa tao. O siya giisyo, gisgutan, wala sila nang hunaw sa ilang kamot na nanahon. Kung imo ni basahon sa King James Version, tanaw ni mo sa Textus Receptus, sa Grego, dini sa Matthews 1, ang ilang gikaon dini is bread. Gikan sa Greek word nga artos. Dini sa Bisaya nga akong gibasa wala dili. Pero sa Greek nga original, naa ang word nga artos. Nga meaning to say, nanong nanghaon man mo og tinapay nga wala mang hunaw. Okay? Ingon si Jesus Christ, kay igisupak man sa Hudiyo ka ng mga butang kay alam nila, makasala ka kung di ka manghunaw. Ingon si Jesus Christ, kawang lamang inyong pagsimba ka lang, sanglit sa inyong pagpanudlo, gipaga doktrina, ninyo ang kalagdaan og tao. O niya, ingon din siya din, dili ang magasulod sa baba, mao ang magapahugaw sa tao, kundi ang nagawas. O sa may inisulod din sa baba, tinapay, wakay mabasa din, wala tay mabasa din, nga baboy ang ilang gikaon, mabitaw siya'y mag-uulko pinangga. Nga naman mag-uulko? Tungkay usay ang Biblia, dungagan.
Dili maayo nga dungagan nato ang Biblia. Dili maayo nga atong i-interpret ang Biblia sumala sa atong gusto. Tungod kay ang mga tao nagkaunsa-unod sa baboy, i-justify na lang o posbo ng Biblia, dili na siya pwede. To prove, tagaan-tagag-versito na igsuon na makasumpaki nini kung imuni siyang i-interpret nga dili. Oh, tanaw na to. Arita sa Isaiah 66. Okay? Okay, atong tanaw ng Isaiah. Okay, 66, versikulo 15. Prophecy ni igsuon. Wala pa ni siya mahitabo o dapat mahitabo gid ni kay ang pulong sa Dios dili gyud mapakyas. Ato daon. Kaya niya karon si Jehova muanhi uban ang kalayo o ang iyang mga karo mahasama sa ilang pulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasugo uban ang kabangis o sa iyang pagbadlong uban sa mga sigas sa kalayo. Question, niyanhi na ba ang Dios uban ang kalayo? Wala pa. Kaya wala pa man ni mahitabo. So this is future. Sumpayan tas magbasa. Kay pinaagi sa kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom ug pinaagi sa espada ibabaw sa tanang unod mining tanang tao. Okay, ug ang mga pinatay ni Jehova dagan tudagan ang mapatay kada sa future pa ang pangutana kinsa may mga matay nining panahona. Ato basahon 17. Kantong nagabalaan sa ilang kogalingon ug nagaputli sa ilang kogalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo sa usa diha sa taliwala nagakaon sa unod sa baboy ug dulumtanan ug ang ilaga silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan. Nag-ingon si Jehova. Usbon ko, silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan. Question, niabot na ba ang katapusan? Wala pa. This is future. Ug ang pulong sa Ginoo mahitabog yun. So sa ato pa, kung atong dawaton ang interpretasyon sa uban na ang gisgutan sa Mateo 15 baboy, magbangga ang versikulo sa Biblia. Dili dapat magbangga. Ang Adventist nakakita nini, Mateo Kapitulo 15, waktay mabasa nga baboy. Ang ilang gikaon, bread, gikan sa Greek word nga, artos. I hope it soon, ato ni siyang makonsideran, no? Gawas ko napakay, follow up, kung napakadiha. Okay, follow up. Oo, Pastor, salamat. Okay, nakuha niyo ang isang son? Okay, dagan salamat Magdalena Pinya Flor sa Victoriano Northern Samar. Okay? Ako nagtuo nga daghan ng diha sa Samar moabot kini ato nga program, no? Sunod lang mo, no? Da mga pinanggan nato nga mga Catholics, pinanggan namo nga mga Baptist, daghan mga Pentecostals nagsunod sa atong programa niya dinhi sa Facebook ug ang uban gi-share pagid nila ang atong mga posting diri sa ato nga Facebook. Daghan salamat sa inyo igsuon kay kining atong programa Biblia lamang ni. Mabitaw nga atong gisultingan pantulunan sa Seventh-day Adventist ma-prove pinaagi sa Biblia, mapamatud-an pinaagi sa Biblia ug wala nay lain. Okay? So daghan salamat nila igsuon.